Gama Sugarol Tanduay Challenge. Saan ni Kanawa? Sugarol tara na asa ang may sugal mga tuta. 1, 2. Sa buman Ikaw. Ano? pwede pod kasinuta. Sugarol tara na asa ang may sugal. Teaser. Yawa, kulinga, yawa. Basta lang malingaw ta. Sayo pa sa buntag, hapyod nas manok. Kay daghan kog hiniktan nga pang sabong tutugaok. Mahalon ang pagkaon, aron perting isuga. Kuyaw ni og himbis, hybrid ning manuka. Paingon pasugalan, daghan pa kaayo kwarta. Pag uli sa balay, dagway perti ng bugata. Maumao nga kwarta, isugal padaghanon. Giuna ang bisyo, pamilya wa nay makaon. Lalaki o babaeng sa bisyo na adik na. Mas unahon pa ang sugal kaysa ilang pamilya. Ubang estudyante abito sa eskwelahan. Naabit sa sugal kung ara sa bilyaran. Na ay ubang bana asawa di hatagag kwarta. Pero tuas buwangan dagko kaayo og pusta. Ilang mga anak mag-eskwela walay balon. Pero manok nga pang sabong mahalon ang pagkaon. Sugarol Agay ron. Pagyawa ni Madamang inasyon sa baraha, pwede pod kasinuta. Sugarol tara na asa ang may sugal mga tuta. Magkwarta kasagad tira basta lang. Balik ko na niya. Balik ko muna. Ako pa na kadama. Buang sa bisyo sa baliliran. Mura raw ba na dato aron daw magkabalan. Hindi sa mga dako ang kaptangan na mapinda ng baligya. Patay ang papamundang kumahulatanan. Ang pagmahay nagsunod ay gulatang maapsan ka. Di pa ulahi ang tanan panahon ng muundang ka. Wala tay mahimo kung maura dyan na ang makahatag ninyo o galingawan na ay limitasyon. Mao'y importante kayo. Ako may liyok, di ba? Balik o nagpasagad sa ilang pamilya. Pero daghan na kaayo diha mga bisyo mao ang giuna. Sugarol tara na asa ang may sugal mga tuta. Sabong man o hantak madyong o baraha, pwede pod kasinuta. Sugarol tara na asa ang may sugal mga Tos. Mangkwarta kasagad pildira basta lang malingaw ta. Sugarol tara na asa ang may sugal mga